Espiritu, Ginoo, may tubig sa among mga kinabuhi, Father God. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinud-anon sa mga kinabuhi, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Among balunon, ang pulong, among nadungog karon, Ginoo. Among itisok sa among tasag-tasag ka mga singkasing. Then, Ginoo, dili mahimong kawang lamang ang among pagpamati sa mga pulong, Ginoo. Salamat o Diyos sa among kinikilabuhi, among pulong, Ginoo. Nga din, Ginoo, dili salapi ang among kanunay pagatinguhaon sa mga kinabuhi, kung dili ang imong pulong at imong gugma, Ginoo, ang among tinguhaon kanunay, Ginoo. Salamat o Diyos sa among pagpamauli karon, Father God. Ikaw maghahatag ka na mo kanunay kalipay, kalinaw o kadasig sa among mga kawalingon, Ginoo. Father God, i-bless ang mga pamilya namo, Lord. Kanunay nagapaabot ka namo, Lord. Magmalipayon kami, maghigugmaay kami, magminahalay kami sa among mga kaigsunan, Father God. Sa among mga kaparintihan, Ginoo. Salamat o Diyos. Bisan pa man, Father God, sa tanan mga lumulupyo din sa Zion. Ikaw mag-bless, ikaw mag-hikap sa ilang kasing-kasing. Galing, Ginoo, mubalik sila pagpangalagad kanimo, Ginoo. Mubalik ang ilang kainiton sa pagduol diya kanimo, Ginoo. Lord God, nahibalo ako, Ginoo, nga ikaw andam gayud nga mudawat kanila, Ginoo, sa ilang pagbalik niya kanimo, Father God. Salamat o Diyos nga ang imong pulong mo maghatag kanila kinabuhi, Lord, nga din nila magamit, Ginoo, sa ilang pagkinabuhi din sa kalibutan, Ginoo. Lord, pasaylo kaming tanan sa among mga sala, Lord. Pasaylo kami, Ginoo, kung usahay dili kami makatuman sa imong mga balaod, Lord. Apan ikaw, Ginoo, matinumanon o matinud-anon sa among kanunay, Ginoo. Salamat o Diyos, takos ka ang pasidunggan ka ning kabuntagon, Ginoo. Sa among pagpamauli, Lord, ikaw mag-bless, ikaw maghatag proteksyon. Bisan pa man, Lord, salamat sa kumpleto nga kaayuhan sa mga balatian, Ginoo. Ginintanan pasidunggan, pasalamatan ka, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.